Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Elin Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tagwa lang ko ninyo sa pangalan nga Dudong. 30 anyos ulitaw. Taga Lupon, Davao Oriental. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong pagpanarbaho sa usa ka mall sa Davao. Wa man gud gihatag sa akong agency ang akong katapusang sweldo ug ang akong 13-month pay. Aron ninyo masabtan, ingon ini ang mga paghitabo. Mhm. May experience na di ka ning trabaho, ha? O may nakabutang si mong resume nga kanhi merchandiser ka. Yes sir. Pero nanira lagi ang kanina kong gitrabahoan sir pag pandemic. Bao nga giparesign ming tanan ug gibayaran. Unya kulot-kulot sa lang ako nadawat sir. Kay wa kay ko'y nadawat nga ayuda kay nag-abang ramang ko. Unya ang tagiya sige abangan akong bahay, sige pang paningil. Bisag wa na may trabaho. Mao nga nangitang gi ko laing trabaho sir. Nagkinahanglan lagi ko laing trabaho. Kay hurot-hurot ang kong kwarta. Okay. Dawat ka na. Ato ka lang ko yasay nagmuhol. Tinuod ka sir? Yes. Salamat ka sir. Ipatod ti ka dito sa mall, ha? Aron mapatuluan ti ka sa imong pulihan dito. O siya nang may bawas ang inyong baton. Usman ako sir. Salamat kay kaayo. So, mauna to ha? Wa ba nimang tanan akong itudlot nimo? Ang inventory o product ordering? Oo, Miss May. Di na ko lisod ni mo tudluan ani kay na naman ko experience ini. Pero sa month-end inventory nimo ba? Na palagi napo ka kilo nga ham. Wa naman ni sa display o sa storage. Ha? Sundan na lang na kung unsay naa sa inventory aron dili ka maloses. O naiba kong delivery, i-add na lang po. Ha? Mas kung daghan na gud ani dosis sa aning inventory. Di lang da isa ham. Apil ng ubang mga products. Asa man ka ni? Kaani eh. Sus, ako rin na puli atong May? Ako ni Soyan sa pagpangita. Pasig na lang sa storage. Bisa na sa opera ni mo pangita dong, wa na gyud na. Ha? Nga naman. Na, haska ti ka sana to imong gipulihan. Pabaya man pa siyang trabaho. Daghan man ganito siya BO. O grabe pa makapalusot og mga produkto eh. Adto lang sa likod agi, nya dili mailhan sa guard kay isabay man niya sa basura. Unsa? Og ayaw di kumpiyansa ng ubang dicer diha ha. Apil sa nang mahilabot sa imong mga products nga naka-display. Mao nga badlunga gyud na. Kay madaot ana. Unsa? Mao ba? I-report lang gina na ako daan ni mo, sir. Isip kay coordinator na mo. Kay, simba ko ako niya mapasangin lang ini. Kay ubay-ubay-baya ni nga loses nga ako na matikdan. Sige, mag-imbestigar niya ko ani. Wa man kaha kay kalabutan ani. Ha? Wa taon, sir, eh. Mabitaw nga ako lang gi-report dahil ni mo. Kay napuli ko nga ingon ana na ang loses. Ug sa ako pa nang gipulihan nga dicer, sir. Labihan akong pagpamalibad nga may kalabutan ko sa loses sa usa ka produkto, diin nadawat ko isip merchandiser. Pero di lang kay maura na akong trabaho o gibantayan. Apil sa akong trabaho ang mag-order sa wet o dry ug ako pa'y mo-receive sa delivery. Unya, mo-assist pa sa mga customers nga timbangon ang ilang paliton like hotdog o guban pa. Kay ako ra mag-ungusa. Mao nga pag check season, buwan sa Disyembre nga daghan ang mamalit sa among produkto, mihangyo nagigko sa among coordinator nga mangayo kog usa ka kauban kay labihan naman bisiha. Kay duha baya gitong akong gipulihan. Ug unya, Hala, kadagang gud BO nato, sir. mao lagi. Pero gihinahinayan ko naman nag-pull out. Ug nahibaw naman anang coordinator. Bitaw, sir, kaysa ako nahibaw-an ra ba no sa previous na akong gitrabahoan ba nga magbayad ang atong company ani kung daghan tag i-pull out nga BO sa mall. May charge sila. Mao lagi ko no. O ino di pa na natutulubagon kay dili man na akong BO. Sa ako pa man gipulihan. Kay ako gani o ako gani may mag-order. Gamay ra mga ako orderon. Aron dili ma-overstocking. Aron dili mabtan og expire.
Ato lang yung tabangan o kinahinag pull out. No. 3 days trabay kong maasahin din ni sir. Kay pang peak season lang ko. Ha? Naunsa man ka, sir, uy. Pila naman tagauban nimo ang namahawa? O gani. Diyan ang totoo usa. Katong last ba? Gibaling sa sir sa laing mall. O nga, perting bisihan ako ron. Ako ang ganitong giingnan nga dili siya musugot nga mubalhin. Gibalhin magit siya. Dili gani ko hatagan nila kauban din he. Murisayan magi ko ba? Bisag wa pa mahuman ang akong kontrata? Unsa? Mo resign ka? Naunsa ka ba? Ano mo resign makang under contract pa man ka? Kapoy na kay ko diri sir eh. Ako rang usa. Naunsa man taong ka eh. Mura jud ka og pilihalin nimo diha nga mag-request ka kauban. Unsa sir? Dapat ko'y padaan nimo diha nga imoy kauban, dili magdugay. Kay stricto kuno kang pagka-station merchandiser. Unsa? Ari ka sa mall sir. Aron may bahag ako ron sa ko kabisi diri. Paita sa. Di ma-appreciate ang akong effort diri. Sige lang sir. Jutihan ko na yung hangtod pitsakin si human sa kong kontrata. Aron wag kay kasulti nako. Di na ako mo-duty ron. Kaya ano contact naman ko. Oh. Ang akong coordinator. Hello? Asa man ka? Nganawa ka mo duty. Nga may dahil dito sa imong pwesto. Contract naman ko sir. Last December pa. Pitsa 15. Dili naman ko pasulod sa mulan eh. Kay wala ba ko marinyo. Kinahanglan ka bang murin din og resignation? Oh, sige. Ayaw og duty. Kay pa-hold ko ang imong sweldo sa December 1 to 15. Unsa? O sir, naka-duty naman ko hangtod tapos buwan sa Disyembre. Kuhaon ko na akong sweldo o 13 month. Wa na kay makuha nga sweldo ka shortcut reduction sa kadaghan nimong losses o BO. Unsa? Ang losses o BO sa akong gipulihan, diri gi-charge na ako sa among coordinator. Hangtod karon, wagi ko nila tagi og katapusan na akong sweldo o sa akong 13 month. Ang akong mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Nganong sa ko aman gi-charge ang losses o BO sa mga produkto, diin merchandiser ko nga sa ako man tong gipulihan. Ang expiry date o delivery date makita man nga di pa to akong time. Ikaduhang pangutana. Wa ihatag sa agency ang katapusan akong sweldo o 13-month pay. Tungod kay ako'y pabayron sa losses o BO nga dili man to ako. Pagkatarunganon ba sila? Asa ko mo reklamo? Ikatulong pangutana. Saksi ang mga kauban ako o tapad na akong mga dicer sa mall, apel ang supervisor sa mall nga dili to akong losses o BO. Mahimo ba sila himuong witness aron makuha nako ang akong sweldo o 13-month pay? Ikaw pa to katapusan. Sa akong balanse, napaunta sa 8,000 kapin ang limpyo nako nga madawat sa katapusan akong sweldo. Plus, 13-month pa. Unsa may angay na akong buhaton aron makuha ni nako. Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran. Dudong. Maayong adlaw, mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan, og ako ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problemang may punto, legal. Ato ang mga personal nga mga pangutana, personal nga mga problema na to sa ato ang karelasyon, kapikas, sa ato ang asawa, sa atong mga anak, higala, silingan, ato ang better half, kalivin sa atong mga crush, agoy, ipadana na inyong mga suwat guys, be, no? Kay kung medical na mas Dr. Obra, all the rest, pwede na natong tubagon, hatagan natong tambag, ug tubag inyong mga pangutana, ipada ninyo sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga, kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Standby mo mga sukitig paminaw kay mo balik mi kahuman ani nga pahinumdom. Punto legal ta, of course, taga Lupon, Davao Oriental, ug tago na to sa pangalan
pangalan nga Dodong. Si Dodong is 30 years old already, ulitaw. Kabahin ang iyang pangutan na kabahin sa iyang pagpanrabaho sa usa ka mall sa Davao. Okay? Agency man ni siya. Unya, wa siya 13 months pay. Unya, wa po ang iyahang last nga pay. Ngano kaha ni? No? Nga, na ako na yung mga losses nga, umangod ko no siya ilabot. Unya, sa iyahan na hinuon unsa na ma-charge katong mga hotdog sa mga customers. No? Unya, peak season man to atong panahon na katong Desembre. Unya, medyo stricto po kuno kaayo sila. So, hangtod karon wa siya tagay sa iyang 13 months o ang iyahang mga katapusang sweldo. Ang iyang pangutana mauni-una, ngano sa ako aman i-charge ang losses o bad orders sa mga produkto diin merchandiser ko nga sa ako man tong gipulihan. Ang expiry date o delivery date makita man nga di pa to akong time. Di sad ko kasabot, dapat diliin mo, no? Kay kanang losses man na sa kumpanya ma-charge man na ninyo sa inyong accounting unya kaning mga losses nga chargeable naa ba ni sa imuhang kontrata ni pirma ba ka ani nga usa pa kanisugod sa imong pagpangempleyo gipasabot ka nga naay deduction or naay ma-charge sa imuha kay kung wala dili biya na nila pwede i-deduct nimo ay dapat pag pang-empleyo nimo, pagsugod nimo, dapat dinha ka nila pasabton kay kung wa di na nila pwede i-deduct baya. Sige, tan-awon tani, no? So dili gyud unta pwede klaruha didto ngodto sa imuhang kumpanya ngano kay di man na pwedeng adto i-charge sa imo kay sakto ka ug tinuod man gani nga chargeable yaning angkon ka ning uyon ka dapat pud unta nga ilahang giklaro no nga chargeable ba gyud nga mga items sa imuha based on the date. Sunod nga pangutana, wala ihatag sa agency ang katapusan kong sweldo og 13-month pay. Tungod kay ako'y pabayron sa losses og bad order. Nga di man to ako makatarunganon ba sila asa ko mo reklamo. Okay, of course di sila makatarunganon. Kanang like I said, kanang mga deductions di na siya pwede kong pananglitan gani nga unsa ni dili na pwede kong pananglitan walay pagtugot or consent, written consent sa empleyado. So dapat na ato simuhang kontrata by the time na ning sugod kag panrabaho nila nga deductible to. And klarohon pud na to kung sakto ba pud ang ilahang gideduct nimo. Now, kung feeling nimo angay ning husayon diring dapita adto na lang niya dili pud sila kanila i-entertain kay wala na kanila di naka-connected didto. Well, you can always go sa Department of Labor and Employment or DOLE para mapatawag sila, mahusay mo dito before a mediator. Di kinahanglan i-file og kaso kana sila mutabang na sila settle, no? Kana na sa labor. Ikatulong pangutana saksi ang mga kauban ug katapad na akong mga dicer, kani mga promodizer ang pasabot ani sa mall, apil ang supervisor sa mall. Nga dili to akong losses ug bad order mahimo ba silang himuong witness aron makuha nako ang akong sweldo og 13-month pay. Of course, if they will be willing to help you, why not? Mas daghan no nga witnesses, more chances of winning. Unsa ba raffle? Di bitaw better. But I hope it doesn't have to be that way kay para at least maklaro lang sa company level palang daan nga masen nata single entry nga system kanang mediation pa na siya sulayan natong mahusay ba mo, ha? Ikaupat og katapusang pangutana sa akong balanse na paunta ko'y 8,000 plus ang limpyo nako nga madawat sa katapusang sweldo plus 13 months pa unsa may angay na kong buhaton aron makuha ni nako. Okay, adtos kumpanya no ug dili man gani kanila ma-entertain like I said, then I think you need to go to the Department of Labor and Employment kay mao man ang ahensya nagitahasan sa ato ang gobyerno nga mag-look after sa welfare sa atong mga labor force, no? Well, not necessarily labor force alone, pero also sa ato ang mga kumpanya ug mga trabahante, no? They will make sure nga ang benepisyo unsay angay nga mahatag sa ilaha ila sa dyud nga madawat, ha? Nakitang mga naanay na mga negosyo ba ihatag lang po na nato kung unsa puy sakto ug makiangayon in town sa ato ang mga mamumuo, sa ato ang mga labor force kay kung di pud tungod nila di baya po na mulambo ang atong negosyo, no? So gamayng konsiderasyon, no? Kay naamag na apil na sa ato ang pagnegosyo ang mga losses nya so di biya na nila sa ug wa na baligya or kung bad order. So hatagi pud in town sila og sakto pud nga consideration, ha? Mga sukintig paminaw hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon dinhigapon sa tuang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug